Tara bay, mga watang butong bay. Tara. Tira kung itaw ba? Asa labit, asa labit. Tira ta. Tara ba, ito ang bantay oh. Basi ni tag Adrigoy. Wala lagi, ilang na ito masakpan kayo nagdalitag pa digit. Kaya awad narabot toy. Di bumba tong tag Adrigoy, basi masakpan na koy ba. Bahala na kay. Sige, hini ay lang magsaba-saba. Ito ba sa mga... Sino ba mga ilong? Asa man anak, uy? Kanira. Kana, be? Kawad na kay butoy mga goy. Sundang. Hina ya. Ay mo sa bagay sing dungan sa tagiya. Kaong tagkuhan guys, kining... Unsa man na? Ano, sakit? Kana, be? Uy, paghinay ko ha. Maasim. Ha? Maasim. Tagyaw ba? Kadagan na ito, wala kuha. Kana goy, daghan na goy. Ayaw lang ah. Lukay, hindi ni kuha. Pala ka. Wala ka, pag-uwat pa. O, yara. Wala ba? O, wala. O. Nga bulig. Goy, dali ang kawat kay basing masakpan ta goy. Isa man na, nagkaon man nagsangkis. Galas ko na libang. Choy, hawid jud pag ayo choy. Ayaw pagbuhi. Pero mulit go na siya. Buhi na lang. Hali, tadra. Choy, pagdali kinani tagiya. Patay kita ni ron. Ay, kapag. Tarong ba? Patay tagiya nagdalag di bomba. Na. Ay, sakto gid. Sakto kayo. Kana butong kayo. Ay, Huwag na parang magtao ba? inom tagoys. Yawa kayo bato. Pagkatan na sa kinawat. Putay niya. Digwasin na ba? Pagkatan na sa kinawat. Kinitagi eh. Pagdali koy. Pagdali ba? Okay. Pagdali ba? Okay. Nanay! Natagi koy. Lapok naman din mga tan. Natagi nagdalag di bomba. Ano sa ko? Kawatag lubyo. Hoy! Kawatag lubi! Kamu ni si pangawat ang lubi ako mo. Hindi mo manguli ha? Mala ka ha? Ikaw din si pangawat og lubi ha? Ayoko, bata mo ko. Hoy! Ay! Patulpo ta ka, boss. Patulpo ta ka.